Good evening everyone sa mga tigpaminaw sa Ayos Radio, Don Carlos 90.1. Salamat kaayo sa inyong kadayon nga pagsubaybay sa ato ang pagtulungan, mahitunod sa pulong sa Dios. Kung aduna kami mga Biblia din ha, ablihan nato ato ang Biblia sa Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. O basahon nato ang ato ang bersikulo karong gabi una nga ato ang pagatun-an. Genesis chapter 1 verse 1. Genesis chapter 1 verse 1, basahon ako sa English. In the beginning, God created the heaven and the earth. Sa Bisaya pa, sa sinugdanan gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Okay, nga diri unsa gani ang kaning sa verse 1, importante kaayo ni ang verse 1, mao kini ang pundasyon sa ato ang pagtuo diha sa Dios, no? Kung magtuo ta sa iyahang pulong. Kung kani nga bersikulo Genesis 1 verse 1, kung dili nato nituuhan, kung dudahan nato ni sa ato ang kasing-kasing, maglisod ta og tuo the rest of the Bible. No? Kay ingon diri sa sinugdanan gibugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. Kung ang tawo pa mohatag og argumento ani, unsa kaya tubag sa Ginoo sa atoa? No, kung ang tao moingon nga yun sa man daw na niya pagmugna ang langit ug ang yuta, i-explain daw niya ang science. Unsa i-explain sa science? No, Big Bang theory, evolution, unay kanang kuan tubag sa siyensya. Pero unsa kaya tubag ana sa Ginoo sa tao? Kung iyahag muhatag siya argumento ana sa Ginoo nga naagid ba daay Ginoo nga nagmugna sa langit ug sa yuta, maski sa makita man gyud nato aning mga butanga kani sa ato ang makita sa ato ang palibot, mga natural nga mga resources, mga elements, makaingon man gyud ko nga naagyoy magmugna. Walay lain nga magmugna, mao lang gyud na ang Dios. Kung ato ang ipataas ang ato ang garbo sa ato ang mga kaugalingon nga kahibalo, kaalam, unsa kay tubag sa Dios kanato? Dihan nato sa Job chapter 38. Job chapter 38. Kung ipadayon na to ang ato ang pagpataas ato ang garbo, ingon bitaw sa kuan sa Romans chapter 1 nga mahimo tang buang-buang, no? Mahimo tang buang-buang tungod kay ipasigarbo na to ang ato ang kaalam, ingon kuno nga kita maalamon, pero gihimo ra nato nga buang-buang ang ato ang kaugalingon. Human nga nahibal-an nato ang kamatuoran, wala nato kana giila. Sa Romans chapter 1 ingon diri sa verse 22, nagpahayag sa ilang kaugalingon nga mga maalamon, sila nangahimong mga uang, o miusab sa himaya sa dili madunuton nga Dios ngadto sa usa ka dagway nga gihimo sama sa madunuton nga tawo, ug sa mga langgam ug sa tag-upat ang tiil, muna siya. So diri sa verse 22, kung kita magpadayon sa ato ang kaugalingon nga kahibalo, kaugalingon nga kanang kaalam nato, masusama ta aning mga tawhana nga nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga maalamon apan sila sa daw nangahimong buang. Kung ipadayon nato pagtuo sa ato ang kaugalingon, itudlo nato sa ato ang mga kabatan-unan, ang kanang Big Bang theory, evolution, gipatuo nato ang ato ang mga kabatan-unan sa usa ka dakong bakat. Tungod kay ang Dios nag-ingon siya diri sa iyahang pulong sa Genesis chapter 1 verse 1 nga sa sinugdanan gimugna sa Dios ang langit ug ang kalibutan. So ang Dios mismo maoy nihimo sa langit o sa kalibutan. Dili na nga nikalit lang nga naay ni buto. No? Nga
wala na nag-ingon dire sa Biblia nga in the beginning bang. No? So ingon ana ba? Dili ko musugot ingon ana. Ikaw musugot ka sa evolution. Nga gikan ta sa unggoy, bahala nagnangtag unggoy no. Basta dili kita gikan sa unggoy. Ayaw jud sugot. Mao gyud na sugot jud ka. So dili jud ka motuo sa pulong sa Ginoo nga sa sinugdanan ang Ginoo nagbuhat kan kung pananglitan. Kung pananglitan mao ka na ang pero dili gyud ta mosugot nga gikan ta sa unggoy. Tungod kay ingon sa dire sa Genesis chapter 1 verse 26 og ang Dios miingon atong buhaton ang tawo diha sa atong dagway. Susama ta sa dagway sa Dios. Naay mata, naay kamot, naay ilong. Nagbago ba? Pareha sa itsura sa tawo. Ingon kung unsa itsura sa tawo, ingon anak ko lang itsura sa Dios ba? Susama ko ta sa iyaha. Naay espiritu, naay kalag, naay lawas. No? Ang espiritu sa Dios mao ang balaan ni espiritu. Ang talag sa Dios mao na ang Ginoo kung sa kuan pa sa tulo pa kabahin ug ang physical nga itsura sa Dios mao na si Kristo. Mo na nga ang tao tulo kabahin. Ang unod sa tao mao na madunot. Apan ang kalag sa tao mao na ang magbayad sa binuhatan sa unod. No? Dito ba sa linaw nga kalayo? O dito ba sa langit? Habang buhi pa kita aning kalibutan na temporary lang ang kinabuhi ang mahatag aning kalibutan na diri kanato. Siguraduon na nato nga karon palangdaan ug asa ka banuman sa ato ang kamatayon. Ang Dios nagbilin sa iyang pulong. Ingon siya diri sa Proverbs chapter wala pa nato gibasa ang Job 38 ha. Ingon pa diri sa pulong sa Ginoo sa Proverbs chapter 30 verse 5. Every word of God is pure. No? So every word of God is pure. He is shield unto them that put their trust in Him. Ang matagpulong sa Dios maputli siya usa kataming ngadto kanila nga nagutang sa ilang pagsalig diha kaniya. Saliga nato ang pulong sa Dios. Tungod kay kini matuod. Kinsa man ang matuod? Kinsa ang tinuod? Si Jesucristo. Ingon siya, di ba, nga siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhing walay katapusan. Tungod kay si Jesucristo, siya Dios. Suma sa John chapter 1 verse 1 to 3, nagmanifest siya verse 14. Okay. Ingon siya dinhi nga ang pulong sa Dios unsa man matuod, tinuod. Sa dire na okay, basahon na to sa Job chapter 38. Kung ang usa ka tawo man gud nga magpadayon sa iyahang gapataas sa iyang kahibalo ba nga murag tan-aw niya mas taas pa siya og kahibalo diha sa Dios. Diri sa Job 38 mao ni tubag sa Ginoo sa atoa. Kung kita magpadayon sa atoang pagpasigarbo diha sa atoang kaugalingon nga kaalam. Tubagon ta sa Ginoo. Diin ba ikaw, Dudong? Kung ikaw, Dong, mayroon ka nga, di ko mutuo sa pulong sa Diyos, di ko mutuo sa imuha. Mas mutuo pa ko sa explanation sa science. Nga nagsugod ta sa kanang amoeba niya, nag-evolve. No? Naunggoy hantod nga natawo, nga na pa may unggoy nga nagpabilin, kung ga-evolve ang tanan. No? Kung ipadayon nimo ang imong argumento diha sa Ginoo, muingon ang Ginoo kanato, diin ba ikaw, verse 4, Job 38 verse 4, diin ba ikaw sa diha nga akong gipahiluna ang mga patukuranan sa yuta? Nga ta, di ta katubag.
Kaysa wa pa gani ang ato ang wa pa ato ang ginikanan na ano baya siya. Sa wa pa si Moses na ana siya. Sa wala pa si Abraham na ana siya. Unsaon nato pagtubag, pagdepend ang ato ang mga kaugalingon nga kahibalo, ang ato ang kaugalingon nga mga kaalam, kung kana ato ang ipasigarbo diha sa Dios, inig pangutana sa Dios ani kanato, wala tay katubag. Ngun sa diin ba ikaw sa diha nga akong gipahiluna ang mga patukuranan sa yuta? Ipadayag. Kung ikaw adunay pagsabot. Diba? Isod kaayo. Dili gyud maayo nga kitang mga tao magpataas, magmakipagkumpita sa Ginoo. Tumugi ang Ginoo siya ang nagmugna kanatong tanan, di gyud nato na masabtan, dili ta makatubag giunsa niya pagbuhat, pagmugna ang langit ug ang yuta. Sa diin ba ikaw sa diha nga akong gipahiluna ang mga patukuranan sa yuta? Maski mo ingon pa siguro na apakas plano sa imuhang ginikanan, pangutana sa imong asa man nagikat asa man imuhang ginikanan sa pagbugna niya no sa langit ug sa yuta. Wala gihapon na ikatubag. Mao nga kitang tanan wala gitay angay nga ikapasigarbo sa ato ang kaugalingon. Ngunit kay ang pulong sa Dios, Hebrews chapter, maski unsaon nato og kuan, bali-bali. Hebrews chapter 'yung pilit ang kuan. Pilit ko na siya ng tela. Ay, tela nga. Anong papel? Okay. Hebrews chapter 4 verse 12. Ingon sa diri, kay ang pulong sa Dios buhi. Amen. No, buhi ang pulong sa Dios. Ug gamhanan. Ug mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab nga nagadulot bisan pa ngadto sa pagkabahin sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug dugukan sa bukog ug unsa daw ang pulong sa Ginoo ug usa ka tigtugkad sa mga panghuna-huna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. Ingon ana ka tinuod ka pure ang pulong sa Ginoo. Maski unsaon nato og kanang sagang, maski unsaon nato og dipinsa sa ato ang mga gipangtuuhan nga let's say tama o kaning sa evolution or sa Big Bang theory. Unsa daw ang pulong sa Ginoo? Mahait pa. Mahait nga kanang mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab. Pag duha ang sulab, kung si tawag na inagtigbas diri pikas mo dipinsa ka inagtigbas na po diri pikas wa puntay kuan, wa puntay baw. Double-edged sword ang pulong sa Dios. Unya mauni ang tigtugkad sa mga panghuna-huna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. Ang buhat man kita og maayo maski kita karon nga nagministry. Tugkaron sa Ginoo ang ato ang huna-huna ug katuyuan sa ato ang kasing-kasing. Unsay katuyuan sa ato ang kasing-kasing nganong gibuhat nato kini? Para ba ni sa ato ang kahimayaan o para sa iyahang kahimayaan? Ang Dios mususi sa kanya-kanya natong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios tinuod, matuod, righteous.
sa mauna nga sa diri sa Job 38, huwag yun tayo angay ikapanghambog yun diha sa Ginoo. Ang tao dili angayan makapanghambog diha sa atubangan sa Dios. Kung sumama pa nga ikaw ang for example, ikaw Dudong, imuhang gipa-eskwela, imuhang igsuon, ikaw na ning kamot, ikaw ang nagbayad sa tanan niya nga kanya tungod kay bright ang imuhang manghud, makapanghambog na lang ba siya sa imuha? Daog-daogon ka na lang ba gyud niya? Dili, tungod kay ang kaalam nga iyahang nakuha dito sa eskwelahan, wala to kung wala ka nag-support na sa eskwela ka niya. Ang kaalam nga anaa ka nato, wala ni sa ato kung wala ang Dios. No? Una nga dili wala gitay angay nga ikapanghambog diha sa Dios kay inagpangutana sa Dios kanato, diin ba ikaw sa diha nga akong gipahaluna ang mga patukuranan sa yuta, ipadayag kung ikaw adunay pagsabot, gi-challenge ta sa Ginoo. Kinsa ang mipahiluna sa mga sukod ni ini? Grabe kung ikaw magtukod og kanang building. Grabe ang computation ana sa mga engineers, di ba? Sa mga architect. Unya kaniyo gipangayuan ka sa Ginoo, kinsa ang mipahiluna sa mga sukod ni ini? Ang sukod sa kalibutan, ang distansya sa kalibutan gikan sa sun. Kung mulampas lang kagamay ana, sunog ang mga tao. Kung mulampas mo kagamay ni ani, perti pong tugnawa. Grabe ka perpekto, gibutang sa Ginoo, gipahaluna sa Ginoo ang kalibutan. Ingon ana sa kaperpekto. No, perpekto ang matagsukod sa Dios sa tuyok sa kalibutan, sa tuyok sa mga planeta, sa tuyok sa mga galaxies, maski sa amount sa oxygen nga ato ang gikinahanglan. I-compute na sa Ginoo. Ang ato ang Ginoo, number 1 siya nga architect, number 1 siya nga engineer, number 1 siya nga kung sa kuan pa scientist. Nasayod siya og unsay gikinahanglan, nasayod siya og unsa ang tama. Ingon siya diri sa Proverbs chapter 3 verse 19. Proverbs chapter 3, balikan na ito itong 38 niya. Proverbs chapter 3 verse 19. Proverbs chapter 3 verse 19, ingon siya dinhi ang pulong sa Ginoo. The Lord by wisdom hath founded the earth. By understanding hath He established the heavens. 19, ang Ginoo pinaagi sa kaalam, nakatukod sa yuta. Pinaagi sa pagsabot, siya milig-on sa kalangitan. Kung ang usa ka architect, no, naa siya'y kaalam. Ang iyahang kaalam sa gikan sa iyahang mga pag-eskwela, sa iyahang mga natun-an, iyahang gi-apply ani sa iyahang design. Yun ang Ginoo pinaagi sa kaalam nakatukod sa yuta, pinaagi sa pagsabot siya milig-on sa kalangitan. Imong anak ko ang mga architect baya. No? Pinaagi sa ilahang kaalam, sila nakatukod sa ilahang mga kanang ilaga ng gipang design. Design pa lang, gi-compute na nila daan. Karon na ay civil engineer. Umauna to'y nitukod, gipalig-on pagyud nila ang ilahang mga buildings, ang ilahang mga gipang buhat, gipang design. Ingon ana ang Ginoo. No, sa kaalam sa Ginoo, tukod niya ang yuta. Sa nakita sa Dios nga ang yuta, akuan ni siyang itukod, tungod kay kung wala ning yuta, giuna niya pagbuhat ang yuta, di ba? Kaysa sa tanong, tungod sa kaalam sa Dios, giuna gid niya pagbuhat ang yuta. Kay aron, unsa pud niya paglig-on ang kaning yuta ug ang mga anaa sa kalangitan.
gibutangan niya og mga tanom kung sumagod sa kanang sa mga kung kusog ang ulan-ulan, di ba na yung mga landslide? So, si Sis Anita, masayo dyan, ani no? Kaya kuan man siya, environmentalist man siya, no? Forestry ba? Di ba? Pag ang kaning sa mga kahoy, kung wala kaayo yung mga ugat-ugat, wala kahoy ang bundok, kung siya mahitabo? Landslide. Maayo gid atong Ginoo. Nasayod gid siya nga ang paglig-on sa yuta nagkinahanglan gyud og kuan, nagkinahanglan gyud og mga punuan. Unya iyahang gitapok ang mga katubigan. O pagtapok niya sa mga katubigan, iya hatong gitawag nga mga kadagatan. Ug kana sa mga kadagatan, si Sis Anita dito na siya gikan. No? Mga isa kasi manag yun. Nindot kayo. Nakuan yun niya na feel the nature yun niya ang kuan ba ang gibuhat sa Ginoo, na enjoy yun niya. No, na appreciate. Ginamnam ang pink nga sun. Ginamnam yun niya ang pink na sun. Ang dagat na color blue. Na-appreciate yun niya taman ang Ginoo. Labaw na nga nagtrabaho siya sa kuan, sa about sa nature. No? Na-appreciate niya ang Ginoo maski sa mga punuan, sa mga hayop, sa mga tanom. Tungod kay ang Dios iyahang gitukod ang yuta pinaagi sa iyang kaalam. Unya sa iyahang pagsabot siya milig-on sa kalangitan. Gilig-on niya ang kalangitan. Nangahulog ba ang kanang mga stars? Di ba, ang mga stars nga nagipundo din ha? Nangahulog ba ang mga asteroids? So, iyang gipalig-on. Kana, everything, aning universe. Amen. Si Jesus Christ ang nag-consist. Kung wala si Jesus Kristo, ang tanan mga bungkag. No? Wala, dili na siya dikit-dikit. Even sa ato ang lawas, every single cell, no? Naikantaan na sa mga kuan, sa mga bata ba? Every single cell, and my body is happy, no? Tungod kay ang Dios, iyahang gimugna ang tanan pinaagi sa iyahang kaalam. The Lord by wisdom hath founded the earth. By understanding hath He established the heavens. Kung wala pa'y kaalam ang Diyos, kung wala pa'y kahibalo ang Diyos, ug giuna-una niya pagbuhat ang kuan, ang sun, or gibuhat niya pagbuhat ang tao, asa man mukaon ang tao? No? Lutaw-lutaw siya dito sa kuan. Kung wala pa gibuhat sa Ginoo ang ingan dito, ang Ginoo nagbuhat sa kawanangan. Human sa kawanangan. Kung gibuuna niya buhat ang tao, ngit-ngit kaayo, walay kahayag, di ba? Kaya ang first niya gibuhat, unsa man, di ba? Kahayag. Sunod kawanangan, sunod yuta. Unya, iya dayong gigather ang mga tubig nga ilalom sa kawanangan, mauto ang mga kadagatan. No? So, ang Ginoo, ang iyahad yung gi-order ang tungod kay naasay kaalam, tungod kay naasay panabot. The Lord by wisdom hath founded the earth. Susama ra na kanato. Kung kita magtukod para sa libro sa Luke nga ang sa katawo nagtukod sa iya foolish man, nagtukod sa iyang balay dito sa balas. Ang isa nagtukod sa iyang balay dito sa bato. Unya karon wag abot sa bagyo, sa storm, di ba kita nang dito maski sa video man lang no sa mga news. Maski dinhi makabati ang putag kusog kayong hangin nga nay ulan-ulan. Katong niagi na nangabalik nga sanga-sanga.
Una-unao lang nimo ang storm or ang hurricane, ang mga naa sa news. Dili lang baya gyud na siya kay bagyo nga hangin lang, na ay ulan, na ay pagbaha. Maguba gyud ang asa may maguba atong mabalay. Ang katong nakatukod sa rock o nakatukod sa balas? Ha? Ang naa sa balas? Maguba gito siya, maanod to siya og dali tungod kadtong tawhanay is a foolish man. Nganuman nga buang-buang to siya nga tawo, nganuman nga mutukod ka og balay sa huyang kaayo nga pundasyon. Kung ang tawo na ay kahibalo, na ay kaalam, gitukod niya ang iyang balay dito sa rock nga maski unsa pa nag-abot ang storm, wala siya matandog. Wala siya maanod. Nung ang Dios, gihatagan ta niya og kaalam ko. Ang Dios diri, the Lord by wisdom hath founded the earth. By understanding hath He established the heavens. Dili ka na buhaton sa Dios, dili ka niya gibugna ang tanan ning mga butang sa kalibutan, sa kawanangan, sa universe kung dili pinaagi sa iyahang kaalam o kahibalo o sa iyahang pagsabot. Mga kitang tanan, tingnan ta sa Proverbs chapter 1 or Proverbs chapter 2. Ito sa Proverbs chapter basahon natin sa Proverbs chapter 1. Ano siya? Verse 2. To know wisdom. Okay, Bisaya. Aron mahibalo sa kaalam. Importante ang kaalam. Okay, English yung nako para mas madali ko kuan. Kuan ako ang upat ba? Ang wisdom, instruction, knowledge, o understanding. Kanang upat. Wisdom, instruction, knowledge, and understanding. Importante kaayo na siya. O diri sa Proverbs chapter 1 verse 2, ingon siya diri, aron mahibalo sa kaalam o pahimangno. Ang kaning mga panultihon ni Solomon ba? Ang lalaking anak ni David, hari sa Israel. Aron mahibalo sa kaalam o pahimangno, aron pag-ila sa mga pulong sa pagsabot, aron makadawat sa pahimangno sa kaalam, hustisya o paghukom o kaangayan, aron makahatag og kaigmat ngadto sa yano, ngadto sa batan ang lalaki kahibalo og maayong paghukom. Ang pulong sa Dios makahatag kanato kini og kaalam, panabot, kahibalo, makahibalo ta kung saon nato paghukom ang mga butang-butang. Ug kani makahatag kini og kahibalo maski sa mga batan-on. Ang atong mga batan-on karon naabay ka ng tarong pa ba nga judgment ang ato ang mga batan-on karon? No? Lisod na, napuros na ka ng salida sa TV, unsa pa na, no? Kung naa may mga batan-on nga makita nimo karon nga nangalagad sa Dios, nga mas gipili ang kaalam sa Dios, mas gipili ang pulong sa Dios sa ilahang kinabuhi, bihira na lang yun. No? Nasa bukid daghan. Siguro daghan kaayo nato tan-awon ang mga naa dito sa bukid tungod kay gamay ra ang tao sa bukid. Kung diri sa syudad makaingon pud ta diri nga gamay lang tungod kay daghan kay tao diri sa syudad, no? Pero kung sa mathematics pa 10 is to 10, no? Or 2 is to 10, 2 is to 10, ano pa? No? Kuan na siya ba kanang ratio rata, no? So same ra. Ang pulong sa Dios makahatag kini kanato og kaalam, pahimangno, panabot o
pagsabot, unsa ning knowledge kahibalo. Kahibalo. Pagsabot na yun. So, importante gid kaayo nga ang pulong sa Dios atuan ni siyang higugmaon, atuan ni siyang tun-an tungod kini ang maggiya kanato sa tuang kinabuhi. Ingon diri sa Proverbs chapter 2 nga kini makahatag kanato og dugang pa sa tuang kinabuhi. No? Proverbs chapter 2, ingon siya nga, my son, verse 1, if thou wilt receive my words, okay, Bisaya, anak ko, kung ikaw mudawat sa akong mga pulong, ug mutipig sa akong kasuguan uban kanimo, mao nga ikaw mukiling sa imong dalunggan ngadto sa kaalam, ug mubansay sa imong kasing-kasing ngadto sa pagsabot. Oo, kung ikaw nagasinggit sunod sa kahibalo ug nagapatugbaw sa imong tingog alang sa pagsabot, kung ikaw nagapangita kaniya, ang pulong sa Dios ha? Pangitaon na to ang pulong sa Dios. Kung i-search gud nimo ang pulong sa Ginoo, unsa iyang giingon diri? Kung ikaw nagapangita kaniya, ang pulong sa Dios, kung ikaw nagapangita kaniya, ang kaalam, kung ikaw nagapangita kaniya ingon sa plata, ug nagasusi, nagatuon ka sa iyang pulong, nagasusi, alang kaniya, ingon nga alang sa gitaguan nga mga bahandi. No? I-search gud nato ang scripture. I-search gud nato ang pulong sa Ginoo susama nga kita nagapangita og bahandi. Kung mangita taw ka ng gold, di ba? Mag-mining ta og gold. Unsa na ang gigasto nato ana? Ang kanang mga minahan sa diamonds. Alam mo, gasto gud sila, mo kapital gud sila dagko kayo, bilyon-bilyon nga kwarta, mga gamit, mga equipments, ang manpower pa, ang laboratory pa ana. Grabe kaayo ang ilahang mga preparasyon, ilahang trabaho, aron lang nga makakuha og maski gamay lang nga diamond. Ingon anak ko unta kung tinguha sa tong kasing-kasing. Nga ang Biblia in town, giabog-abogan na dito sa altar. Huwag abri-abri. Sa tinuod lang yun, ang pulong sa Ginoo, unsa ingon dinhi, kung ikaw nagapangita kaniya ingon sa plata, ug nagasusi alang kaniya ingon nga alang sa gitaguan nga mga bahandi, nan, ikaw makasabot sa kahadlok sa Ginoo ug makakaplag sa kahibalo sa Dios. Kalami ni ana nga ikaw ug ako makakaplag sa kahibalo sa Dios, kay ang Ginoo nagahatag og kaalam, gikan sa iyang baba nagaabot ang kahibalo ug pagsabot. Susama sa iyang sa giingon nga gibuhat sa Dios tong Proverbs chapter 3 verse 19, ang Ginoo pinaagi sa kaalam nakatukod sa yuta. Pinaagi sa pagsabot siya milig-on sa kalangitan. Mao nga ang tawo wala gid siya ikapanghambog diha sa Dios. Kay pangutan-on pa ta sa Dios, asa man ikaw? Sa diha nga akong gimugna ang langit ug ang kalibutan. Kung naa man kay katubag, sige daw, dipinsahay unsa na imuhang tubag. Maski unsaon pa nato og rason, wala gid tay bawt diha sa Ginoo. Tungod kay ang iyahang pulong na susama sa espada nga duhay sulab. Okay. Susiwan na to ning Psalm 104 verse 5. Psalm 104
verse 5. Psalm 104 verse 5. Ingon dinhi, kinsa ang nagmugna sa langit ug sa kalibutan? Ang Dios. Kanus-an niya gimugna ang langit ug ang kalibutan? Sa sinugdanan. Kinsa ang nagmugna sa langit ug sa kalibutan? Ang Dios. Sa John chapter 1, ang pulong Dios. Amen. Og kana nga pulong unsa man siya nagmanifest. Okay, basahon nato na sa John chapter 1 bago ta mo anhi diri. John chapter 1. Ingon siya dinhi nga sa sinugdanan diha ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios kini siya diha sa sinugdanan uban sa Dios. Ang tanang butang nagahimo pinaagi kaniya ug kun wala siya walay bisan unsang butang nga nahimo ni atong nahimo na. Ingon diri nga ang pulong sa verse 14 ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo uban kanamo ug ang mga nakita sa iyang himaya ug among nakita ang iyang himaya. Ang himaya ingon nga iya sa bugtong gipakatawo sa Amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Kinsa ang bugtong gipakatawo sa Amahan? Si Jesus Christ. Sa diha nga siya gibautismohan ni John the Baptist dito sa Jordan River, nadungog dito ni Juan na, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." No? Gingon sa John chapter 3, John chapter 3 nga, ingon siya dito nga, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." So, si Hesukristo. Ug kinsa ang kamatuoran? Si Hesukristo. Ingon sa John chapter 14, siya ang kamatuoran, siya ang dalan. Kamatuoran ug ang kinabuhi. Okay, very good. Verse 6, ingon siya dira, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, "Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako." So kaning sa Genesis chapter 1, sa sinugdanan or in the beginning God, kanang Dios diha mao na si Hesukristo. Tungod kay ang pulong Dios, no? Si Jesus mao mismo ang Dios. Ingon siya sa adto ta sa Psalm 104 verse 5. Kinsa mipahimutang tungod kay siya ang nagmugna sa langit ug sa kalibutan, pinaagi sa iyahang kaalam, sa iyahang kahibalo. Ingon siya, kinsa mipahimutang sa mga katukuranan sa yuta, aron kini dili matarog sa kahangturan. No? Ang Dios, siya mismo, siya ang nagbuhat sa pundasyon sa yuta. Siya ang sa patukuranan. Kaya ang pundasyon ba, haligi. O, kinsa may pahimutang sa mga patukuranan sa yuta, aron kini dili matarog sa kahangturan. Tungod sa kaalam sa Dios, tungod sa kahibalo sa Dios, iyaha ka ng gimugna, pinaagi sa iyahang kaalam. Ug gikan sa iyahang baba, no, nagawas ang kaalam, ang kahibalo. Mao nga kita nga mga tawo kikinahanglan nga diri sa Genesis chapter 1 verse 1, mao kani ang pundasyon sa ato ang pagtuo diha sa Dios. Kay kung magdudahan nato ang Ginoo,
dudahan nato ang iyahang pulong, diri pa lang daan sa sinugdanan, Genesis chapter 1 verse 1, maglisod na kita pagtuo sa mga ubang butang nga iyahang gipangsulti dinhi sa iyahang pulong. Kung dili nato tuuhan nga ang Ginoo nagmugna sa langit ug sa yuta, unsaon nato pagtuo giunsa pagmugna ang yuta? Kung wala nato siya gituuhan nga siya anaan na daan bago pa man ang sinugdanan, unsaon nato pagtuo sa aning mga pulong sa Dios. Oh, kinsa pa may tuuhan nato. Oh, ni kalitra. So, mao na nga hatagan nato ug higayon ang ato ang kaugalingon nga unsa pa man ang rason aning kalibutan na kami mga tao, kung unsa man ang imuhang giingon diri sa imuhang pulong, Lord, yan niingon ka, in the beginning, God created the heaven and the earth, tuuhan ko ni. Karon kay tuuhan ko ni nga ikaw ang lumugna sa langit o sa kalibutan, karon ako ani siyang basahon. I-search na ko imuhang scripture. Susihon na ko imuhang scripture nga susama sa kanang bahandi nga ako agid siyang susihon aron masabtan nako ang imuhang kahibalo, imuhang kaalam ug ako makabaton og panabot sa giunsa nimo ni pagmugna ang langit ug ang kalibutan. Ang kani nga bersikulo, ako agid kining tuuhan, ikaw na ang magpasabot sa ako sa mga panahon nga ako aning susihon sa matag adlaw. Nga ang kutob sa ako ang pagsusi aning imuhang pulong. Ako kining isulat diri sa papan sa ako ang kasing-kasing. Ang kaning ang imuhang mga instruction diri, ako aning i-bind diri sa ako ang liog aron kani dili mawala kanako. O nga, ang pulong sa Dios mulungtad ni hangtod sa hangtod. Heaven and earth shall pass away, pero ang iyahang pulong dili gyud na siya mahanaw. Magpabilin nga buhi ang iyahang pulong. Sa karon mahitungod sa pulong ug giunsa niya pagmugna ang langit ug ang kalibutan, gimugna niya ni gilay niya ang foundation ani pinaagi sa iyahang kaalam, pinaagi sa iyang pagsabot. Kung wala na tay igo nga time, karong gabi una, tiwason nato niya nga to ang pagtulunan ugma sa gabi 7 to 8 gihapon ta dong ikaw ugma anhi gyapon ka. Oh, dili na rason wala na. Wala na. Oh, amen. Amen na gid kayo. No? So ingon anak yun, usa na siya sa kanang mga kasing-kasing ba nga ganahan gid ang Ginoo na malipay, mahimaya ang Ginoo na tungod kay mas gitinguha nato ang mga langit ng butang. Kay usa ang mabasa diya masabtan ako. Ya, sila na mo ang kaisang kagalingon kay isu magayo tagabi ko dili wala. Pagpuli sa malayo, kasalan sa kalibutan ng palibot, wala nang gyapon. Kalibutan ang naginasa ni Biblia. Amen. Tabang sa Dios kita hinay-hinay nga mabag-o di man overnight ang ang pagbago di man pinakalit. Di man instant. Maski kami nga nakabasa ning naagihapon ng mga struggles. Hinay-hinay ra gyapon ta. Oh, yes. Amen. Okay, so believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Search the scripture. Susama sa hidden treasure. Nangita agad ang tulong sa Diyos. So, good night everyone.